Nga naman kay ang pagtukod ni Kristo nagsukad pa mismo sa iyang panahon katong gibasa ni Sir Romeo ganina 33 tuig 33 pag ingon ni Kristo nga et forte en frenon prevalibont adversus iyang kanang maong iglesia nga gikan sa pagkatukod hangtod karon dili ug dili gayud mawala. Nganong dili man mawala kining maong iglesia nga gikan sa pagkatukod hangtod karon? Nga naman kay ang pinaka main objective and purpose ni Kristo nganong gitukod niya ang iglesia kaluwasan. Walang niingon sa tawag ining sa mga apostol, ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Pag ingon niya nga ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan, buot ipasabot na ang Kristo gikan sa unang siglo, ikaduha, ikatulo, ikaapat, ikalima, hangtod sa ika-20 kasiglo, dili mohonong pag-uban ang Kristo ni ining maong iglesia. Nga naman, tungkol kay ang katuyuan ni ining maong simbahana, kaluwasan. Salvation. Sir, naanabay gitawag og kining mga Katoliko na luwas? Yes. Naanabay namatay, sir, nga nibalik sa kalibutan, nga niingon nga naanay mga Katoliko na luwas? Yes. 100% yes. Kana sa laing sekta, naanabay namatay nila, nibalik, kanya niingon naanay na luwas nila? Wow, paghihapon. Katawa ko, katong gi-upload na ko nga video, kagahapon daghang kayo nag-wild ng mga dili Katoliko. Nga naman kay ingon pa nila, tawag anang biyahe ang Katoliko para maluwas ka. Kanya pagtuon na naman sa pundok na bisag usa, wapay record nga naluwas. Sabi, itudlo. Magtudlo, tagtawag ka ng pipila ka mga pundok. Iglesia ni Cristo ni Manalo. Nga nabay tao, nga nibalik, na ingon nga naan luwas. Wala. Sa Badista, samot. Iglesia ni kining gitawag og Jehovah's Witnesses, samot. Wala. Pero ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, makatudlo pa na naay mga taong nalangit na ay nibalik nila matay na niingon, na ay Katoliko nga naas langit mo na nagpista ta. Karong tawag ining Sabado pohon, kining fiesta ni San Isidro Labrador. Ano man, kay si San Isidro na ano naglangit. Mo ni purpose. Og mo po ni purpose kuno ni anhin ni actually dapat sana katupang 23, 24. Magana dinhi pero namagod ko yung mga aktibidades mo nang dili ko makaani mo nagisayo. So, kana palang daan dako na siya nga basihan na kining maong punduka, kining simbahana na anay agi. Ang kapait sa mga inosente nga Katoliko, gipan ang nagbugas noodles ug tinapa. Ang kaluwasan gibiyaan nibalhin dito sa laing sekta nga klaro nga wala pay gitawag og agi. Di ba ka na mga tao dito nga mangingilad? Di ba? Puro na saad. Maluwas ka na mo. Dito pareho na anay Biblia ang gamiton. Pagkahuman anak, pangutan kanabay inyong pastor na matay, naluwas na ba to? Di makatubag. Nga naman, kay mauwaw sila mutubag, na maingon sila naluwas na nyawa pa di ay. So, kana na nga punto, kung ang usa ka tao na ay gitawag og pagtuo apan ang pagtuong gihuptan dili pagtuo nga gikan ni Kristo, biyain ninyo na